Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malausab kaninyo. Mga igsoon, atong padayong iampo nga magmalinawon, magkahiusa ang katawhan ug magpatalinghog sa auhag sa Ginoo sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Ang ato usab nga mga benefactors and donors hatagan unta kanunay og mga grasya sa Ginoo alang sa kalambuan sa ilang kinabuhi, bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sudo nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod aron sila nga nagsakit sa ilang lawas pinaagi sa mga balansayon sa Kwaresma, malig-on sa ilang kalag pinaagi niining maayong buhat, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Ninive. Ang Ninive dako kaayong syudad ug nagkinahanglag 3 kaadlong pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlong pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninive tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Ninive mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Ninive, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang biste, nagsulob siya sako ug milingkod sa abo. Ug nagpadala siya pahibalo ngadto sa mulupyo sa Ninive. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila, nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa na usab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Usa ka mahinulsulon ug mapobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsulon ug mapobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Usa ka mahinulsulon ug mapobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapobsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan
alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mubangon og musudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kaning gihisgutan nga si Solomon o si Hunas or Jonas, mga inila kayo ni nga tao tungod kay naa sila'y mga espesyal nga gasa. Si Solomon ang iyang pagka-bright, ang iyang pagka-lawom o kaalam nga way makatupong. Si Jonas or Hunas usa ka propeta nga duna sad siya'y talagsaon nga pagsulti, pagpamulong nga nakapatandog sa taga Ninibe. Apil na gani ang hari sa Ninibe, natandog og naghinulsol sa ilang mga sala. Pero matod pa ni Kristo, duna pa'y labaw ni Solomon, duna say labaw pa kay kang Hunas. Kinsa maning labaw pa nila? Kinsa man si Jesus. Karon og kamoy papilion, hay may mas labaw si Jesus o ang inyong kaugalingon? Kinsa? Labaw si Jesus. Kinsa mang pulong ang inyong sundon, ang pulong ni Jesus o ang pulong sa inyong kaugalingon? So, og moingon si Jesus nga pasayloag kapito ang nakasala niya, ang imong kaugalingon moingon patagma na kay katulo na gibalik. Kinsa may imong sundon? Usa na lang kabuk dito bag wa na san malahos kay hiso mao na may ang atong utok maayo kayong mosulti nga sundo nato ang Ginoo, pero inig-abot na sa aktual naa moso dayon ang atong pagduda. Mao na mahimo gitang dautan tungod kay dili naman ta motuo sa pulong sa Ginoo. Magsigi na tagpangayo og milagro aron mapruibahan nga ang Ginoo gyud nagbuot. Murabag i-challenge nato ang Ginoo ba nga kung tinuod na Lord nga ang imong pulong maayo, milagrohin ning akong bana nga mobiya ni siyang kabit. Ingon man ka nga pasayloon, akong pasayloon ang akong bana nya hinaot unta nga mobiya ni siyang kabit. Nya kay sige kag pasaylo ni abot naman lag 3 ka tuig nangabit naman hinuog lain, mingon ka di na ni madalord, sobra na ni. Wa man ko nimo paminawa, wa man ko nimo tubaga. Di ba? Nya unsa man sakto nang imong analysis o dili? Wa man yun, wa man mausab, imo naman untang gipasaylo, imong gisabot. Pero wa man mausab, ni grabe naman noon. Unsa man?
Pasabot ba nga ang Ginoo wa maminaw nimo? Ha? Naminaw oy. Pero ikaw maoy wa maminaw. Ikaw maoy wa mo sunod. Kay ikaw nagpasaylo ka sa imong bana or sa imong anak or sa imong asawa or ni kinsa diha nga duna kay pangandoy nga matuman ang imong gusto nga mag-usab siya. Di man na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo mo pasaylo ganita, why limit? Mausab man siya sa dili, di na mo'y isyo. Ang isyo, makapasaylo ba kaniya? Kay ang sugo os Ginoo, pasayloa ang nakasala nimo. Kanara, diha ra ka kutob. Nyahain man diha ang gahom sa Ginoo mulihok. Asa man, dili sa pagkausab sa imong gipasaylo. Kung dili, naa nimo nga dili naka pulan, dili naka kapuyon nga magsigig pasaylo. Kana maoy dako kayong grasya. Ginoo, 30 na katuig kung nagsigig pasaylo aning akong bana or ining akong asawa or ining akong ugangan. Salamat sa gasa sa pagpasaylo. O ana, wa gyud mausab ang mga animal dagko ni grabe na noon. Salamat nga bisag ni grabe sila, naalang yapon ko'y kusog o kadasig sa pagpasaylo, pagkanindot ani Lord. O ana, di ba? Saan? Okay na ninyo? Ginoo, dugay-dugay na gyud kong sigig pasaylo og antos aning akong anak nga porti na gyung adika sa drugas, musuyo pagyod, mangawat pagyod, mangilad pagyod. Salamat Ginoo nga hangtod karon kamao pa kong muhigugma niya isip akong anak. Bisag sakit kay para nako, uwaw pagyud kay para nako, kay hasta mo mga silingan gipangilad na, gipangkawata na. Salamat Ginoo nga kamao lang yapon kong muhigugma sa akong anak isip akong anak. O, di ba? Ayaw na pangandoy, usba na in taon siya Ginoo in taon, mausap unta, mubiya unta siya siyang bisyo. Nya kundi man gyud mubiya, nganong wa man ka maminaw nako Lord nga purti man ta nakong sunod sa imong pulong. Gasigi man ta kog pasaylo ani, gasigi man ta kog higugma ani, nganong wa man nimo na usba siya ni grabe naman noon ni, wa jud ka maluoy nako Lord. Mao man ay atong kabuang. Gilinga imong tupad. Ing na sugod karon di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Ing na di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Unsa na may atong pangandoyon nga makapadayon tagtuman sa iyang sugo bisan pag wa natay nakita nga nindot nga resulta. Ako baya usahay mo ra kog mapulan og sigig baligyag slat. Bitaw kay pras karon perti nang daghana natog bayron non sa ato dining finishing touches sa kumbinto. Perti na yung daghana gasapaw-sapaw ba perting daghana kay 5 gon nakabuk atong kontraktor diha. Nya pulos maningil na wa naman tay kwarta. Ingon ko Ginoo in town. Kung imo lang untang hikapon ng kasing-kasing aning akong mga viewers, mupalit taligtag sa kaslat karong adlawa, hurot magid unta ni Gritso, nganong wa pa man gini sila mamalit Lord. Mana ko usahay, kapoy naman kay pamaligya, wa man gyapon mamalit. Nya mo remind sa akong Ginoo, ayaw na lang pagsigig ingon diha nga wa mo palit. Ang importante di ka mauaw magpabaga ng imong naong sa siging baligyag slat bisag hapit wa na imo palit. Inana so mo na una madasig na sago Lord bitaw no, salamat kayo ha nga hangtod karon baga pagyud kog naong ug wa pa jud ko ma-discourage sa siging baligyag slat. Nya ikaduha unsay gisultis Ginoo nako kada nako
pananghid niya or kada nako ba pakig-istorya niya bahin ani kay bugat-bugat ba ya gato umugaan dili bugat-bugat sad niya moingon din Ginoo i-appreciate pod ang namalit mo na ako dyan ang i-announce ang update sa atong slots no bahala na lagyo tay ang increase basta na agi increase ang atong SBF dag para rabanis atong kumbinto atong pasalamatan ang Ginoo kay niabot ng atong halin og 11,397 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Yeah. Bisag usa lang kabuok mo palit, pasabot na agyoy epekto. Pero kung magdungan sad mo pabalitanan kay gaabot naman ning atong bayronon og damoy kasing-kasing pila ra may paghatag og 500 god. 500 pesos di man tingali kay na bugat nya muhatag ka karon hatag na sad ka sunod buwan or sunod semana gamay ra jud kay nang 500 pesos magdungan tang tanan pila naman ni akong subscriber sa YouTube 183,000 manghatag lang ning tanan og tag 500 bisag katunga lang aning 183 kaning napamay 48,603 ka slots sa SBF dag. Uy, perting huruta ni. No? Ilingay mong tupad na kay 500 sa inyo. Ing na ba? Na kay 500. Niya mingon gani siya. Ayaw pamakaksad na kay 500. Kanaa siya ipalit. No. Wagi klaro. Pero mo lagi na ang milagro dili diha sa katumanan sa atong gipangandoy. Ang milagro naas atong kadasig sa pagpadayon pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya kay gisugo man kog pamaligya. Sige kog pamaligya. Nya simba ko oroy simba ko naman kun pananglitan mukalitron og pamalit mong tanan. Nga ini kaugma mahurot na ning 48,603. Unsa may akong isulti? Unsa akong isulti? Dili ko moingon salamat Ginoo. Unsa may akong isulti? Lord, dalaygon ka kay imong gitandog ang mga kasing-kasing sa mga tao ug karon silang tanan pwede na silang mga matay. Bitaw. Kaya nga naman, nagsunod na sad sila sa imong pulong. Nagsunod na ba? Wa na magsunod sa pulong sa kalibutan nga nag-ingon, ayaw gyud pagsigig hatag, alkansi kana. No? Mo na pulong sa kalibutan, alkansi kana, magsikag hatag, pasagdain na si Siano diha. Nga hiwi ng iyang baba, sig pamalitan ng slot. Istorya bitaw nilang gahapon nag-retreat man nindot kayo ang among retreat master si Bishop Dael no sa Tandag, very holy, very ganing deep rooted sa faith ug sa love sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Mo nang nindot kayo among recollection gahapon. Yan nag-istorya nilang Bishop Ruben, Bishop Midipil og ni Archbishop Palma. Nya ingon dayon si Bishop Ruben Labaho, Archbishop nihangyo na sad bing Padersiano nga magpatabang mis kapilinya. Nako ingon sa ko Archbishop di pa ko mutabang karon kay napakoy daghang slot sa kanaganing kuan kaning kumbinto og sa parokya. Ingon sa Bishop Ruben willing to wait raman may bishop ana ingon des Bishop Archbishop Palma believe bitaw ko aning Siano kay daghan gini siyag mga followers nga kusog kayo manghatag nga inihonghong sa kong Archbishop bitaw Bishop mura magnihinay karon. Isa di mayo kayo mo nang ang atong gibuhat dinhi makalipay sa atong mga leaders sa simbahan indot no makalipay. Ingon sa tos Archbishop gahapon na kana ganing
ganahan kay ko sa imong gipasabot atong kuan katong ba about aning sana pikunda supplicants ba to kanang pag blessing ba aning katong ingong ang Santo Papa nga blessingan ang mga irregular nga mga union blessingan. Siya nindot kay ito imong pagpasabot ato nga dili na siya sacramental na siya nya gugma na sa usa ka inahan ngadto sa iyang pinanggang anak nga buangon. Inana ba? Ako sad ni kay kanilaging motuman ta sugo os Ginoo wa may epekto tingali dayon pero do na nindot nga impact nga ikahatag hastang ato mga leaders malipay pod sila kaysa ang akong gibuhat dinhi makapasubo sa akong atong mga leader sa simbahan. Muna kita og motuman ta sa sugo sa Ginoo makapalipay sa leaders makapatandog pagyud. Muna ang mga tao sa Ninibe sa dihang naminaw sila sa pulong ni Jonas ug nagbuhat na sila hasta ang ilang hari natandog og ni usab sad ni tahod sad sa pulong sa propeta nga si Jonas. Munang di na ta magsigpangandoy nga mga usab ng atong mga isig katao. Usbo nato una ang atong kaugalingon. Kanabitang panultihon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Mo manaroy pinakapaboritong pulong panahon sa Kwaresma. Ang ato sang divine cleansing, healing, and strength nga slot DCHS para sa atong Holy Week o sa atong pista nga celebration nahalina na putag 865 ka slots. Pakpak na sad. Anaapay 29,135 ka slots nga available. Tag 200 pesos rani. Nya do naman ni 22 slot challenge nga tag 4,400 anaa na sad tay nadawat nga napo or 10 ka 22 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Naaday tay gamay nga kuan update sa atong kwintada sa atong CTO funds. Ang total nato nga CTO nga nadawat katong Christ Transforming Union for allocation ni para sa kuan housing para sa pagpa-ayog mga balay is 4,463,472 pesos. Nya so far sa 50 ka balay nga atong na paayo or natukod ang gasto ana tanan apil ng labor 2,262,047 pesos and 60 centavos ug ato siyang i-divide by 50 na ani siya mga 40 kapin, mga 45,000 ang average kada balay. So nilapas siya sa atong gitarget nga 30,000 unta to kada balay. Nahimong 45. Unya ang nahibili na lang natong pundo 2,201,424. Gidivide din ako siya og 140 maning atong ayuhonon, 90 pa ang atong kanini ang kuwang kay 50 man. So mahug na lanig tag 25,000 25 ba? Manginana kada balay atong budget. Ambot makaabot baka ta 140 hinon mga parts naman lang to dili naman gyud kanang kompletong balay. Murag gamay na malang tingali nga atong ayuhonon nga kanang gitawag na to ground zero. Pero kining atong gibuhat dako na kaini siya impact sa mga tao nga nakatagamtam niini. Di maginato ma-estimate yun exactly pero pagkanindot sa atong gibuhat mo na dili importante nga matuman gyud ang atong gusto. Ang importante do na tay pag makanunayong pagtuman. Mo na ako dinhi lipay ko nga namalit mog slots
Pero musulti sa kuninyo, we need immediate funds karon tungod aning atong kumbinto. Nindot na kay atong kumbinto, no? Hapit na gyud mahuman. Nindot ba tanawon o bati? O Jesus, kanindot sa atong kumbinto tanawon. Pero nindot sa kaigbayron, no? Sige lang. Total gidapat man na nato tanan diha. Unya padayon lang ta ang ato sad nga DSAP katong investment slot open pa siya. So kung doon na mo diha yung mga gustong i-invest na tag 500,000 pesos man per slot, ihatod lang po diri kay magamit gina nato ug ato sad mong ulian nga dunay 25% per annum nga interest rate. Maghinatagay lang ta, maginambitay ta kay pulos man ta nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pag-alagad sa simbahan, alagad sa atong katilingban. Pulos gini siya makahatag og kalipay, dili panag-away. Makahatag ni katagbawan, dili kahawang sa atong pagbati. Kung mosunod lang kita sa Ginoo. So kamuna ay inyong 500 o 200, hala, i-remit din na dinhi immediately. Ayaw unya-unya kay basig muhupas unya ato nang gamiton para sa Ginoo ug siguro kita nga bugtian sad na sa Ginoo ug way sukod nga panalangin, kalipay ug kabalaan sa atong kinabuhi. Anindog ta mga buutan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, nakamatikod si Hunas nga dili siya makalikay sa Ginoo ug misugod siya pagtuman ug nagbabungahon ang iyang misyon. Mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo nga naghatag nato sa tanang mga sugo ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa walay pagkakapoy maghago sa pagdala sa Dios nong mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga kining panahon sa Kwaresma mahimong panahon sa pagbag-o ug sa pagkabig sa kaugalingon magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sama sa mga longsoranon sa Ninebe, atong biyaan ang atong mga daotang pagkinabuhi, ug mobalik ngadto sa Dios, uban ang mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag ug kasiguruan ug gugma gikan sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan sa tanang katawhan, ihatag kanamo ang among gipangamuyo nganha kanimo, kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among ikasal.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento sa ingon himoa kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing sa pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugba uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namon, nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasa kanina. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Father, mercy. Father, hear me. Why have you gone from me? Broken, humbled, waiting, hopeful. Father, return to me. Wash me, my Lord, forgive me my sin. In your goodness, have mercy on me. For I have done evil before you, I know, have sinned from the day I was born. Magampo kita. O Dios, wala kagayod mohunong sa pagmatuto kanamo pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag kanamo, maghatag unta kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga gahom. Apan mulihok raning maong gahom basta magsigit tagtuman sa iyang mga pulong, dili magsigig pangayo o katumanan sa atong giampo. Ang atong mga katawhan nga nagtuban sa sugos Ginoo atong pasalamatan o atong iampo niya padayon tagtuman sa pagtabang sa atong simbahan, mamalitag slots na apay ang atong SBF DAG na apay 48,603 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS na apay 29,135 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nya doon na sad ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nga ang atong DSAP open pasad sa investment nga tag 500,000 pesos per slot, investment slot. Kining tanan ato ning gibuhat alang sa kalambuan sa simbahan. Yang pasalamat lang pud ta nga niya ang atong pagkamakanunayon. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man